Ano itong labing ulayng kasayuran sa lakaw sa itong panahon karong adlaw. Issue kini kaganang alas 5 sa buntag, Pebrero 11 o valid for broadcast hangtod usab kini ugma Pebrero 12. Ato ang synoptic situation, northeast monsoon kun hangin nga amihan nakaapekto gihapon sa northern Luzon. Ug gumikan niini ang mga probinsya sa kun ang rehiyon sa Ilocos, Cordillera, Cagayan Valley ug Central Luzon makasinati kining panagsang pagpanag-om inubanan sa panagsa ug hinay nga mga pag-ulan-ulan. Ang probinsya usab Surigao makasinati kining madag-umon ang kalangitan ug aduna kini mahinay ngadto sa kasarangan nga mga pag-ulan-ulan, panugdog ug kilat. Samtang ang Metro Manila ug ang uban nga dapit sa atong nasod lakip na niini ang tibok lalawigan ug madakbayan sa Sugbo. Makaangkon kitag marang-arang nga panahon apan adunay hapay panagsang pagpanag-om inubanan sa panagsa ug daklit nga mga pag-ulan-ulan, panugdog ug kilat. Kasarangan ngadto makusog nga hangin gikan sa amihanang silangan may magpasulabi nga mohuros iton dapita sa northern ug central Luzon. Ug ang kadagatan usab itong mga lugar kasarangan ngadto may pagkabaluron. Sa uban nga dapit sa atong nasod mahinay ngadto sa kasarangan nga hangin gikan usab kini sa silangan nga rina sa amihanang silangan ang mohuros. Ug ang kadagatan usab sa uban nga dapit sa atong nasod lakip ng kadagatan dinhi sa tibok lalawigan sa Sugbo mahapsay ngadto sa pagkakasarangan. Abara-bana sukod sa temperatura karong adlaw dinhi sa Metro Cebu nagasukad gikan sa 24 ngadto sa 31 degrees Celsius. Dinhi sa Sugbo ang adlaw mosalop niya alas 5:51 sa hapon. Dinhi na lang ko to bang atong weather update. Kandiris pag-asa maktan alis kanasa daghang salamat.